sinuling. Mukhaan na ko, rabbit. Sabi ni... Hello guys, good morning. Di ako sa abuhan ng mukha. Hindi lang sa kong atubang nagkuhan ko na kong lighter. Gidoan dyan sa akong anak in town. Na, sa unsaon. Ang pamanidagan tang sud. Nahapos. Nang pitik. Nagta lang ang lain na. Kana. Bisa ko ay sud. Ang puto na mong siga po. Ako na raong kanon guys. Luto na ba? Luto na. Pagkakagilong agad. Maligo ko magdagat. Magluto ko popcorn guys. Kaya man lang ni sima-simaon nga to sa dagat. Kaya para sa atong hibawon sa pagluto sa popcorn. Kaya ako di pasag ko dugay na kamao. Kaya di man ko hilig ani magluto-luto sa una. Kaya mao din ni para ni ninyo. Akong pag hindi makakita sa pagluto. Tangan na ni mo mantika ang gamay. Tangan ni mo popcorn. Ay pud para biudaghan kay di maluto ang ilaw mapagod. Nya ang akong sa kaserola duig ko rasad. Ay lang pud palabi yung kayo kay mapagod. Ni anam na siya pang pop guys. Basta guys, ayo pala biig kayo kay mapagod. Ako sa ibalhin ni kay kung isud na ko gusto silupin is magising silupin kay inits. Uy, na may pagod or naa sa gina panaluto. Apilon ko na si kadong luto. Guys, amo usa ka sako nga popcorn. A few moments later. No guys, nakay na mi. Yan out. Bibili na gyud. Antum na mi padong sagat. Hello. Okay, kasi nga ero. Magmotor mo? A few moments later. Munang laman ko ang tubig, gamatog ang kondo. Ay, nagamay day daghang gyapon naligo bisag Lunes. Pero sa dini. Anas dini ay. Ikaw na. Isyan ha. Hoy, Gip, imong ulo gi ba? Mag-isyan ha. Dili pwede ha. Ila labang ni Aminaw, Gip. Gip. Aminaw, Gip. Dakong dagat. Hoy, dili sa maligo dakong dagat. Wala na lang. Kaya. Bagyo tita, bagyo. Bagyo ng kutikang Nindot ang dagat. Ayaw ha, dili sa mo. Excited sa mga bata ang maligo eh. Maligo yung mga bata jud. Gib! Dili gi ba? Good morning. Asa ka mo ha? Sige na, Koy. Gib. Kaon. Gib. Kalaon ba ng kandiis, oy? Kalaon pas kandiis, oy? Sana all. Pikas. Sugas bawd, oy. Maligo na rin ba kamubukan? Grabe. Den, bye-bye, Den. Mabalik palagi, pero dugay pa.
Isik pa ning kamot lang kaon. Kasi rola rin ka ng soy-soy. Mukhaan na ko, grabe. Sabi ni Ate Sika, Unya, mag-imagine pa ko. Imagine na ako. Mukhaan na ko suway. Una-una pa ko. Matilaw ko, guys. Musyag manok. Nakakaunad siya ko rabbit. Kaldereta. Ano nga na ni kaldereta ang rabbit? Nagkaon ka? May manday, murang manok. ikaw nagluto ni Joy? Di oy, di ko. Kanay? Ikaw nagluto? Rabbit? Ano sa day na? Di ko kamamuhon ba oy? Aw, may paday akong diyan ko, nila may manday. Ayan, ulit guys, kay medyo siya sa manok. Lami man. Abi ko blood. Ang sa may ngani mo? Juan, Ha? Katong usa? Jade. Wala, parehas lang na ako. Ayaw pa nga na kay Dangog. Gib! Sige, kay tuwa dito niya. Mahadlok ko kay kusog kayong bawd. Muagi po ko aning mga bato. Baling ka Dangog. Mahadlok mayanda. Nila. Kuhan na siya sa chinilas. Muungot. Ang chinilas na lang ko. Dangog ko ayo. Dangog ko siya kung sa tiil. Kung chinilas siya, muungot. Mangyod siya gananda kaya na may bahas. Gib! Aya pa nga to, Gib! Init kay Gib. Tawad nga ni Aging kuan oy. Ni Agi nga. Supercut siguro to. Ito na ay. Kusukeng bawd. Paunas naman unta pod. Unas na. Sana gisgib nga to, giginahan yun siya kayo dito dapit. Samantalang yung mga kauban na rin maigagaw, di astikas. Ningubas? Kanong ningubas man na? Kanong ningubas man? Oh, babasa ko. Ninghunas, dili na oy, hunas. Iya ko nang butangan o 1.5 yung likod. Iya pa yung tubig, kaya hindi ko na siya marumos. Yun taon, pagkamubo rin yung taon, pangutok ng bata. Tuwag yung taon siya, safety siya na iwag niya makat. Kapasamot na hinuniyag kalumos. No, tawa na. Bugat-bugat lang sa likod, butang ang tubig. Kaya yun, naabot naglawom. Ay, wag yun niya buhay ang 1.5 lang ang tubig. Bukot lang. Nakakinha sila. Naninikad dito. Ang kani unsa kani? Unsa kani nga kinhason? Mao ni siya oy ang grabing naglaway. Aw kana day tanan, ambot sa kani nga kinhasuna. Hindi ta bag color murag leon. Murag tiger. Ay mas give. Muli na mi guys. Ala, umana among. Hoy, pagkuan. Gib, paghuwat, Gib. Ayaw kainit diha. Hindi mong kamot di ay. Naon sa mali mong kamot? Naon sa mali lagi? Pakita daw. Sa tubig. Naon sa mali na, nanguyos? Maulian pa ka na. Ulihan pa ni.
Kauban ay gusto video. Mo kauban.